lalaki mong bulok. May lang ka sa storya ni pasalig pa ka sa akong ginikanan nga imo kong unongan ug hangtod sa lubnganan. Pero unsa na karon asang imong giingon? Ayaw kog Samoka kay buwag na ta, nakamove on ako, pasagdahin ako, dili na ko nimo bisag tog sakit kay ni biya kag galit dito kas imong kabit. Gugma ko kapait, ako na lang iutong, ako na lang iluom, dili gyud kitang duha ang magkadayon. Pasensya na nakoy ako kay kahibaw man sad ko. Nanakay imuha kay ang atong gugma mura og lisensya, ma-expire siya tungod kay dili na makaya. Busa ayaw na kog huna-huna kay wala na tang duha. Ayaw kog Samoka kay buwag na ta, nakamove on ako, pasagdahin ako, dili na ko nimo bisag tog sakit kay ni biya kag galit dito kas imong kabit. Gumako kapait, ako na lang iutong, ako na lang giluom, dili gyud kitang duha ang magkadayon. Daw sama sa aso, gugma ko kanimo nahanaw kay karon nakailan ako sa batasan mong hugaw. Ngano ka uy, nganong diri man ka magmaoy, ayaw ipamugos ka ng gugma mong way pulos. May pakir-kir ka pa sa unang uyab patang duha, kumulabang ta sa karsada holding hands gyud tang duha. Sa dihang nasakpan na tika to the max ni dinay gyud ka bisag ibala ko sa kanyon, dili gyud ka mo angkon. Kay buwag na ta, nakamove on ako, pasagdahin ako, dili na ko nimo bisag tog sakit kay ni biya kag galit dito kas imong kabit.